Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Nangabot sila sa Jericho. Dingubiya na si Jesus sa siyudad uban sa mga tinunan ug sa daghang katawhan. Ang buta nga si Bartimeo, anak ni Timeo, nangilimos ug naglingkod daplin sa dalan. Pagkadungog nga milabay si Jesus, misangpit siya, "Jesus, anak ni David, kaluy ako." Pagkasaban siya sa daghang mga tao, gipahilom, ay misamo tinuon siya sa kusog ng iyang tingog, "Anak ni David, kaluy ko." Basta mihunong si Jesus, milingi, miingon, "Tawag siya." Gitawag nila ang buta o giingnan, "Ligunang imong kaugalingon, barog." Kay gitawag ka. Giwaklin niya ang kupo, milukso o biduol kang Jesus. Gipangutana siya ni Jesus, "Unsay ato?" Mitubag ang buta, "Ginoo, makakita unta ko pag-usab." Giingnan siya ni Jesus, "Lakaw na. Nakaayo nimo ang imong pagtuo." Diha-diha nakita siya ug misunod ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Si Jesus nakita og mitan-aw sa buta nga si Bartimeo di sa Ebanghelyo. Aron sa pagmatuod sa iyang unang misyon mao ang pagtan-aw, pagpangita labi na ni adto mga tao nga nahimulaag sa katilingban sa Dios. Sama ni Bartimeo nga naayo na siyang pagkabuta tungod sa maayong kabubuton sa Ginoo. Gusto natong makita ang mga butang gikan sa panlantaw ni Jesus. Ang panlantanaw ana sa to ang pagkakita ni Jesus sa tao nga atong mahimawat. No? We see Jesus in people we meet. Kini mao ang pag-ila diha sa tao, sa dagway sa Dios, sa kada tao. Ang mga silingan ni Bartimeo di sa Ebanghelyo, may konkreto nga panig-ingnan sa pagtutok sa ilang mga mata kang Jesus, apan napakya sila pagkakita, no? Ni Jesus nga naa nagpuyo sa matang tao. Tungod diini sila nahimong walay pagpagabana nga mga individual, busa sila wala interes pagtabang sa mga tao. So pagtagad sa mga nanginahanglan o kaayuhan sa uban, nagapadayag sa tuang mismo pagkabuta.
Pagtanaw mao ang pagkita sa kabubuton sa Dios sa konkreto mga sitwasyon ba. Ang kabubuton sa Dios dili usa ka just theory ba, usa ka prinsipyo, no? Makita ni Hinuon kini sa tuang adlaw-adlaw kalihukan ug sa atong relasyon sa isig usa. Kini mo ang pagka amgo kon unsay buhaton ni Jesus sa usa ka partikular nga kahimtang. Ang usa ka tawo nga wala magtagad pagtan-aw sa kabubuton sa Dios, mahimo siyang daw maampuon pero dili magbuhat sa sugo sa Dios, labi na sa pagtabang sa mga timawa o kabus. Siya usa ka tawo nga miingon, Ginoo, Ginoo, para wala magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Ang maong tao hingpit nga hulagway sa mga tao sa ebanghelyo na karon nga suod kaayo kang Hesus. Apan sa diha nga si Bartimeo nang hayo og tabang sa Ginoo, sila nisaway pa Hinuon kaniya. Bisultis niya kasi mo hilong. Maysoon, to see is to look with understanding. Many times we don't understand the circumstances of the people we live with precisely because we don't see things from their level. Daghang mga higayon nga dili na to masabtan ang mga kahimtang sa mga tao. Atong uban ka to gipuy-an sa tukma tungod kay wala man kita mamutang itong kaugalingon silang kahimtang ba? Dito kasimba silang kasing-kasing. More often than not, we relate from our own agenda. Thus, a misunderstanding and conflict arise. Muna nga sa garan, atong kita na itong pagbati, atong kahimtang, muna nga di tayo makasabot, muna doon ay panagbangi. Sa ingon, nga dili, magsinabtanay, o mga panagbangi, mutuka yun. Empathy, compassion and mercy o kaluoy, makatabang ka na to na masabtan pag-ayo ang mga tao ng sitwasyon nga atong masugatan. Nakasabot ang Ginoo sa kibati ni Bartimeo. Piduol siya kaniya, walang kung unsa iyang gusto, o gihikap siya. Maysoon ang pagsabot ba? Pagsabot, to be able to see, sa kaimdang ising katao mo, ang pagsunod ni ini, nga mga pamaagi na sa Ginoo, nga mao ang pagduol, pagaminaw, pagsugod og dialogo, pag-istorya, o gikuha gikan sa realidad ang mga tao nga atong mahimamat mo atong buhaton unta. Sa pagkatinuod, ang modernong pagkabuta nag-uswag karon. Sa pagkatinuod, dili kini mamaayo paagi sa ato ang kagulingong mga paningkamot. Sa Bartimeo, kita mo ingon diya sa pagtuo, Ginoo, tabangi kami nga makakita pag-usab. Pabandungi kini. Sama-sama akong nag-antos sa pagkabuta sa akong kinabuhi. Lipas sa kalagnong pagkabuta. Mag-amoy ta, Lord, that I may see. Tabangi ako, Ginoo. Mga may liinahan sa Diyos, tuloy ako kanunay sa pag-ila sa imong anak na si Jesus. That I may see Jesus in everyone. Umulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na to lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus,
I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.